my God. Piston. Ninggawas na po niya itong pagkabutakal ay. Maglili ay ba? Oh my God. Balik ko na po ito na ako itong katong. Itong gwapa daan na sa usukuan. Balay daan na ba? Balay. Ito katong lawas may hana eh. Sus. Tingnan misa ba? Susuog ako. Ito ko na eh. Sus. Ibaligya ko ng utan ng katigayunan. Oh my God! Ito usa ka sako. Oh, usa ka sako naman siya. Usa ka balay nga palwa. Kung palwa gahapon kay ibaligya. Sus. Ako gito ihurot. Ako na ito biyana. Kailangan sus. Makuwang gito na ko. Pero, nagka-problema. Pati malita siyang maguwang. Pastilan. Di ko kadama siyang maguwang pagkaisuga. At kung kukurang sundang itong gahapon. Pero, anak siyang maguwang nga akong lipaton ba? Nga kanain maguwang. O gawas. Kung sa'y buhaton ka sa asa siyang bukuan ba? Sigurado gidron nga na. Siguro gidron sa sulot ka to. Idol na ko ba? Idol tag formato bihanay. Oh my God. Hindi na yung lakaw. Kasi kuan, naarato daan na siguro sila. Wato nilaag. Ulaan mo to kinahanglan. Ako ikuyog. Ay, Jay! Nag-usap na niya. Nagsimbig namin. Oh, sigaw mo. Nag-limpyo ko. Nag-limpyo sa akin. Nalimpyo na ka din. Ah, nalimpyo? Oh, aris na. Ah, sus. Ayaw pagkalimpyo yung daya. Sus, ako. Ayaw din mag-ihapak ni si Mong Nao. Yun na, yun na. Usan di pa na naman. Natugal ka tanaw, te. Human ako. Oh, nagadi ko nang atuwan. Ganun nang atuwan pa na. Alay, darang sa iring. Dapat ituwan. Wala lagi na matarong. Sus, ana na ako si Gyaw-Yaw eh. Sus, buntag sa'yo ni Ma'am. Sige kang Gyaw-Yaw eh. Sa putong buntag siya. Nga, ang baron. Sa manakuan. Ang nung sa nagkagod na ka. Wala ko nagkagod. Kanina ako na ko yung magkagod. Sus, di pwede magkagod eh. Oh my God. Kay mga sama na akong kamot. Oh, sus, wadyo to na. Tayo ko ka magkagod. O siya may pagkaunat akong manok. Ang ilaw, di ay naman ilaw. Naman ilaw to. Wala ilaw. Wala ilaw. Be, kita palit ilaw, be. Oh, manguhan kay baligyan na mong tuhod. Oh my God. Ano baligyan na ang tuhod? Huwag ka naglaw sa mga baligyan na mong tuhod. Kaya kanina mo panti, ihurot ng baligyan para makapit kaglaw. Bahis yung bata ah. Ano sa salbahis, day na. Mga mangitang ka kaglaw. Oh, baligyan na yung kuha diyan. Nandito sa kusina. Naay mga mungho dito or mga nangapanos dito ang kanon. Aw, kau. Lagi itong manok kaya ako Ulan di ka na. Abay saging, tagayog saging be. Hilas mo, may kang duklong to sarap. Ito, may itong kilawon ng animala ka na. Sa to, ano lang? Nag-apple ba ni mo eh? Tataap, pula na. Sige na, Gyaw-Yaw. Sama na kong pagkaulan eh. Pagkaon, ano kasama to? Oh my God. Dahil asa mo yung ibutang ano? Mga kuwan lamaw, ipagkaulan mo sa manok. Ano sa paggol? Dilian na diyan, diya. Kanang mga pino. Pino sa paggol? O na. Puro nagiusap sa iring. Sige, magkagreklamo sa imuhan niya ka na. Kuan? Pag ko bang hinukan mo pag sa manok? Pagpalipan bata ah. Mur, maguwang nga malita eh. Mati na. Dadam nagbagol eh. Piston. Namo di siya nakuyahat ng buol eh. Sugar ba na eh. Mura, ka pa ako nung tao. Ari lang ko. Sebelum ko na ikumpinsa ba, wamay. Nindool ako god. Ari lang ko sponsor. A few moments later. Te! Oh! Maligo ko, be! Asan shampoo? Ayay, ang gwapa. Mag-istorya pa. Taat, ko na. Lagi siya dia lagi. Oh my God! Sus, yang ate mo balik eh. Kini. Kumaligo ko na siya. Ay, kumuta siguro anak. Nade sa sabunira ako may pangitaan mo naglaw ko padre. Asa sa sabunira bitaw? Wa man din CR. Nade to sa una sa kusina ako gisuksok dito. Sige pa mo oy, singari makagtago na yung shampoo. Maligo pa mga magyaw-yaw ka diha. Oh, nangpanar kita asang shampoo. Dami hagi kon gabos ka yan. Dita di ka. Kini. Bunggay siya ate. Laburo. Nawa na tong gawas noon. Ha? Upaan ko kamaya. May plano ako na. Ano? Gakso. Ako'y bahala.
1 hour later. Oh my god. Now, nalindot sa tubig. Oh my God! Ay! Oh my god.